Gipaguna ni Lapas Mayor Michael Lim ang gipahigayong tulong pagkabuhayan sa ating disadvantaged displaced workers kung TUPAD Orientation sa 85 ka mga beneficiary sa lungsod sa Lapas. Ang TUPAD implementation gihatag isip assistance sa mga pamilya nga dunay identifying at child laborers. Sa mensahe sa mayor, gi-emphasize niini nga bisan pa man nagkalapas sa balaod kontra child labor, ang maong mga beneficiaryo responsibilidad matod paghihapon nila ang pagpa-eskwela sa ilang mga anak na himong posible. Ang maong inisyatibo pinaagi sa pagtinambayungay sa dole o sa lokal nga panggamhanan sa Lapas. Sa pikasbahin, gipangunahan sab nini ang formal nga pag-turnover sa Farm to Market Road, Rehabilitated National Road Junction sa Osminya, Binitayan, Dayhugan. Pinaagi kini sa pagpanindot sa kadalanan din makatabang sa pagpahapsay ang transportasyon sa paghatod sa mga produkto sa mga katawhan paingon sa merkado. Mas matagan sa bugmaing access ang ilang produkto sa agrikultura din pinaagi kini aron maminusan sab ang gastuhon sa pritihan sa mga pasahero.